sa kaawit. Kumusta kanyang tala mga artista kung bakit ako kinabuhi akong suwatampo? Ilabi na sa libo-kalibot kipaminaw na ning handumanan sa sakawit. Ako si Christopher. Sa dili ko pasugdan pagsaysay ako sugilanon, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Thank you for being my dad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon maukining sa kalalaki nga taga Tulang Diot, Camotes Island, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Christopher. Ma, asa naman sa ka? Nag-ilis naman sa ka? Gabi naman. Ay, asa pa. Di paglingaw-lingaw kuyog ang akong mga amiga. Mag-inom og tuba. Mag-inom niya. Siksi ka? Murag magdaga? Munta, minyo naman ta ka? Yun na paragod. Ngano bang magbuot man ka nako? Nga inahan man ko nimo. Og anak talang ka. Bitaw, inahanti ka. Ug anak lang ko. Pero, may katukol ko mo badlong ni mo. Kung sa mga niya ikasulting papa, kung may bawa siyang sikaglaglag, panahon sa gabi Ay, mabahibaw siya kung musumbong ka. Sige, sumbong. Gusto ka magkahang mag-away ni. Nga magbuwag ni tungos imong sumbong-sumbong. Oh. Gilaay na ko eh. Inungdan nga gusto ko maglingaw-lingaw. Tungod kay gilaay na kung pinaabot ni papa nimo. Ma, Sige lang siyang ingon nako nga mapauli na siya. Nga dili na siya mo renew siyang kontrata sa Saudi. Pero sige lang gihapon siyang renew. Ha, bahala siya oy. ah, kadlaw naman lang. Wa pa man mauli si mama. Naapalagi ka din sa sala. Wa pa ka mato? Nagalingaw na akong duwa sa kong cellphone. Tandang nagawal ko mama. Ikaw, ano, nibangon mo ka? Saba mo kayo na imong games, pe. Mauna ka mata ako. Ikawas ko sa kwarto. Oh, sorry day ha. Ako din ko ang volume. Adun, way saba. Oh, Alo, uubog si mama ko yan. Kuya. Kuya, mata na kuya. day, ano mo ka mga? Ya, malit na ta sa tong klase. Dili ta mo school? Unsa na ting oras ha? Magsata na sa buntag. Malit na kita. Absent na lang kita ini. Kasi the air na sad ko ini. Uy, si mama, nagbata na? Nakaluto siya ato pamahaw? Upog paguto si mama nga na uli. Unya kadlaw na ni uli. Nay, natuog pa. Wapati para pamahaw. Mayo! Mayo! Dise! Pagmata na mo, oy! Si Lulu. Buntag na! Niya si Lulu. Ginoo ko. Kaluoy ko na yung tao ninyo. Mayo na yun di ay nga nianhi ko sa inyo. Kay may tuyo unta kong mama ninyo. Gutom na kani ko, Lulu. Absent lang sa mong klase ni Lulu. Kay, late man kami. Ganong dugay masakay mong ng mata. Nagiglumba man mo sa inyong inahan. Kadlaw na mo na uli si mama, Lu. Ambot, unsan tong oras ha? Hubog pagid. Wa sa ko magkatuo ko pinaabot ni mama. Ay, ginoo ko. Mao niya akong tuyo niya. Kay may nakasulti na ako. Nga, daghang mga kauban nga lalaki si mama nimo sa ilang inom. Ha? May mga babae man hinoon. Pero, minyo magud siya. Lain kayo sa mga mata sa mga tao, oy. Nga, minyo siyang dako, og tuwa ba sa Saudi ang iyang bana? Unya, mabuntagan sa inom. May mga lalaki pang kainom. Ay, ako untang pahimangnuan na. Pero naabtan naman hinuon mo nga naamong sa iyang kiat. Badlo nga si mama, Lu. Maubitaw nga ni ako, kaya akong badlungon. Nagpakauwaw lang yun ang anaka. Maikog ko sa akong umaga nga inyong amahan. Ay, sige Gutom na, na sige ko, na. Lulu. Isakit na kaya kong tiyan, Lulu. Di ay, ginoo ko. May lutoon ba mo diha? Kay, lutuan ta na lang mo aron makakaon na mo. Nagsumbong-sumbong demos inyong lolo. Gilabhan kong kasaba. Pamagubin mo sumbong.
Naabtan niya din si Bay. O, nag-absent bis Inday. Wa man mo sumbong. Lain na may sumbong ni Lolo. Mga mahilaptanon yun yung ato mga silingan, uy. Sugnod kaayo. Ikasabaan hinuon kong papa. Trusad, kisab ka ni nanawag. Oh, kasi nanawag mo? Ay pagsaba, si papa ni mong nanawag. Hello? Oh, unsa? Mupauli na ka? Okay. Ayaw kong basol-basolan ko nagkatuon ko kabarkada-barkada, ha? Kada ko na ni mo. Ikaw ba, nagtrabaho itaw ko dito sa Saudi? Pero may ikapada ko ninyo din eh. Ikaw, iwal na sa mga kwarta. Nag-aaway si mama o papa, kuya. Ay, pagsaba. Pasagdan na to sila. Nanong uli-uli magka? Wala lang unta ka mo uli. Dito ka na lang unta nagpakamatay sa Saudi. Ug lang niya ng tanan ni mong kwarta. Ikaw ba hinumdum ka asawa eh? Mabuwag ta! Ha? Huwag ka na bata, ariyan ako ha? Huwag kayo madaan na ni Christopher o Linday. Oh, magbuwag si mama o si papa. Mga anak, pasensya na mo ha. Temporal lang kini. Gisabot na ako ang ugang lalaki nga. Mangita siya ko sa ligang tao na mo magkabantay niyo samtang tuwa ko sa nasod. Mubalik mo lang ka mga anak. Mulan ka pa di ka pa? Abi ko, hindi na ka mabalik dito. May kontrata pa ko dito. Hindi mahimo nga, hindi na ko tutiyoson. Emergency lang kini ako papauli din eh. Tuot sa madaghang walita akong nadawat. Samtang tuwa ko sa nasod. Huwag nga ipaulit ko. Para magklaruhay kami si mama ninyo. Kalit kaya akong papaulit. Hindi na mo mabalik si mama pa? Hindi ka na may tabok, Christopher. Doon ka nagsabak na iyong inahan sa anak sa lalaki. Dili ako. Ate ha, ate lang mo itahod yun ako. Kay kadugo naman pa. Ayong inahan, ako mangiyakan, kay igsuon man ang akong mama o ang inyong mama. Manag-agaw ta. Hindi na ka puyo ate? Oo, kay wa mo may kauban din he. So, nibiyan naman yung inahan. Wala siya buot yung inahan. Uy, pamabdos pa sila lalaki. Huwag gabae. Si papa. Nanawag si papa ate. Hello? Wala ka na rin tangda doon, day? Madugay pipita sa Cebu. Okay, papakasunod ng papa. Kaya may klase. At ito tamamas ko si Ampirin sa Cebu. O ya, dagan mo kong gidang nga mga sinina, ya. Ako na lang buhat di ha. Di ko sa ninyo gibuhat di ha. Sayangan ni mama, eh. Pero pa to siya magpad. Kuya, punta siya na to sa Cebu, kuya, no? Uy! Oh, Hello? Ay, Christopher! Inday, may bisita mo! Oh. Lawa, tawag kinsa! ikaw. Ni aga. Ma, dautan na guni mo. Wa na may kaon. Mao nga ni daot gyud ko. Ingon, maptos ka, ma. Gamay lagi imong tiyan. Ako gipakuha tugod kay sa gabal tong bata. Why! Hala, yan! Kriminal na di ka yan! Yung magipakuwang, yung magisaba! Tugod kay buwisit tong bata. Magdalag siyang samot nga di malas na ako. Kung ako pa siya pagkataon. Wa man siyang kuna siyang amahan. Gidinay man siya. Uy, yan, pas masag lukaon di habi, katigalig, may makasulti sa iyong bana dito sa Saudi ka, yan ka sabay, makasabaan yung ko. Ay, dada itong nagsulti ka, di ka pasudon din ni. Kung naluoy na ko ni mo, ibang pasuti ko. Niduaw ko sa akong mga anak. Nautan ba di ay na? Madra ba mi sa Cebu, ma? Kay papakasyon ng papa sa ilang lolo ug lola, ngayang parents. Oh. Ikaw manggod, ma. Nagpapadlang magug ka. Nagbuwagin mo mong papa. Eh, di na ka mo pabalikon sa inyong amahan din dos kamotes. Ipatransfer ka mo niya din sa Cebu. Anhi na ka mo padayon sa inyong pagtungha. Unya, lola, ang among mama. Hindi na lang hinagin yung huna-huna ang inyong inahan nga way hinungdan. Sa niya kining tanan. Kanindot sa iya kinabuhi, kay abunda siya. Yan ang laki hinoon. Nagpamabdos pa. Uy, si Papa ninyo kininanawag.
Kumusta ni ninyo? Tubagon ko una, ha? Hello? Siya? Dili! La? Dili! Naku! Wala may hilak ka. Unsa ba nito ko ni Papa? Ina-heat stroke ang iyong ama dito sa Saudi. O patay na siya! Unsa? Nagpabilin pa kay pang mga kamo sa gilikanan ni Papa. Nada siya life insurance. Ug napausab niya ang mga beneficiaries. Naapil si Mama. Kami na si Inday nga kung manghud. Mura kini magamit sa tukpang panahon ang kwarta nga mo nakuha sa insurance si Papa. Kanimo ma, nahiubos biya ko nimo. Apan mama ko ikaw, mahal ko gyapon ikaw. Hinaw-taon ta makaamgo ka na sa imong sayop nga imong nahimo. O magpagkamama ka na namo ni Inday. Ilabi na karon nga patay na si Papa. Din lang kutob. More powers RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan ko ninyo sa pangan nga Mabel, hingkod ang pangidaron, Minyo o taga Clarin Bohol. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa ayuda nga gipanghatag sa gobyerno. Medyo may kalibog lang mi, bahin aning pagpanghatag sa SAP form. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang US nagsunod mga higala sa Russia pag-imbento. Apan niining higayon na karon ang Great Ay, naunsa naman yung balita sa kalibutan karon oy. Tibuo kalibutan naman ang naapektahan karon ining virus nga gitawag nila og COVID-19. Oh, unsa ka? Bukat mo ng lawas mo na uli. Pagdasa ng radyo, be. Ha? Ikaw ganang maminog radyo ron. Ikaw ganang maminog balita. Naunsa di ka? Patay na kita ni Mabil. Patay na ginatong panginabuhian ini. Kaya nga no lagi ka oy. Gilimitahan na karon ang pagpasakay sa mga pasahero sa among mga tricycle. Tungod din ng COVID. Pila na ko na'y pasakyon aron ko na maka-social distancing. Usa o ba na tao nato pagbawi ini sa gasolina, oy? Mayon tagdublihon ang plete sa pasahero, di ra bagyod. Na, mabitaw na akong nadunggan sa balita. Mas grabe gani sa Cebu. Kaya wa na, pabahi ang mga jeep dito. Kaya nag-ECQ na kuno sila. Ay, matilabot ano, oy? Ang atong isgutan, ang ato. Kung saan man nato din natong panghinabuhian karon? Asa matagkaunon ini? Wa na din may klase, ma? Wapay klaro kon, ablihan ba ang eskwela rong tuiga. Tungod ining makamatay nga virus inday. Mao maminaw sa tanong nga balita ha, kung sa desisyon sa gobyerno bahin anong klase ninyo. Wala, aya. Di din meron maka-eskwela ron to ika. Ay unsa man ato ana, may virus man. Og dili man kay dinhi lang ni sa ato ang problema, tibuok kalibutan man. Ay, nag-uulgan itong inyong aman ay kay dili lang kuno siya mamasahiro sa tricycle, kay alkansi kuno sa biyahe. Unya, ma? Ay, ambot ay kung magunsa tuod taan ni ay. Di man taon paigo ang atong kita og panlabada o gamay tang tinda-tinda. Ay, nya, ay magpirmi ng akong labada. Dili na maguna matag-adlaw. Ang ato sang gamay tindahan, kamay ra man sad na. Pila man sa ginansya ng mga chichirya. Mabil, Oh, kadungugas balita bahin sa gisulti sa presidente. hinda, nasa na ako patingog atong radyo. Ay, kamahadlok ang sad kong maminaw ng balita ng COVID. Ano man di ay. Kuan kining may ipanghatag ko ng ayuda ang gobyerno. Kwarta. Tag 8,000 matag pamilya. Ha? Uy, kanindot naman ana. Kadako ugod ana. Na, Tinuod. Ay lagi, mo na isulti ni Marlon lagi nako. Kadungog ko na siya sa balita nga gipahibaw kuno sa atong presidente tanan makadawat. Uy, kanindot gud kung tinuod na. Kining amiga magimong konsyel Lorita sa barangay. Oh, si, Pangutana ko nun niya, be. oh, si Lorita. Oh, kay nahibaw magina sila. Kay ilistar ba kuno ang tagaan? Oh, Atos Lorita. sige, sige, magpalista kong Lorita, oy. Maayo na si Konsehal Loring. Sige, mo ato ko sa barangay. Sa Ismilray, ato din ni sa Bohol, oy. Oh, okay ra kaayo na Konsehal Lorita, oy. Basta kay naa. Tinood man ka na, Kons. Ay, oo. Apan, piliun na sa lagi ang tagaan. Ha? Unsa may basihan sa hatagan, Kons? Ang DSWD na ang muhasahas kung kinsay ang ihatagan. Dili kami. Unsa? Kung si piliun god, tanan oy mahatagan. Tanan. Mo na isulti sa presidente. Na, basta kay mo na sulti ni Konsehal Lorita sa barangay.
ug dili sa tag 8,000 ang madawat uy Efren. 6,000 na kuno dinhi sa ato. 8,000 gid ako nadunggan. Taga Manila ang tag 8,000. Kay kuno mahal ang ilang mga pamaliton didto. Pero okay lang ng 6,000 friend oy. May Oh. na kasawa. Oh, hinuon. Pero unsa man tong ingon ni mga pilion? Ay, alay ka balaka. Kay ingon ni Konsehal Lorita, friend, nga maapil ko no. Siguro ta, kita maapil ta. Ay, bayo unta eh. May nalang makasapar-sapar sa tong pagkaon. Mao gyud. Og magampo lang gyud ta nga matagaan tag apil ng SAP. Gikan sa gobyerno, friend. Magampo lang gyud ta. Labihan na mong ampo sa akong bana nga unta. Maapil mi sa mahatagan og ayuda sa gobyerno ni anang SAP. Kay lisod kaayo, kay naapektahan na ang among panginabuhian tungod sa COVID-19. Unya, friend, tanawa sa niya kunda. Sa unang papila. Gidungog sa Ginoo nga atong pag-ampo, friend. Nga apil lang unta tang mahatagan og SAP. SAP form kini. Unsa? Mauna ni. Tinuod? Oh, apil ta sa mataganan ng SAP nga 6,000. Maong fill-upan kuno nato ning form aron masubmit ni nato sa DSWD. Ah, unsa pa atong dugayan? Di, ato na pilapan. Hindi ko sa may balita niya itong gipilapan na to nga sa form ba? Daoy, may balita nos amang hatag. Tinuod ka to? Tinuod oy. Buing ka kadungog na biya kas balita. Tinuod lagi na. Wala ginya, kanusa pa man. Yung sa may pong nila dito. Oh, magpahibaw naman kuno sa resulta sa panghasa sa taga DSWD kung kinsay angin tagaan. Pero sigurado tong ato eh. Kaya naapektahan ba ya ang imong pagpangita ng anang tungod aning COVID o nakakadrive ng tricycle. Pasok ka na ana. Basta kay sigurado man ka nga nasubmit na to na tong form sa DSWD. Oo, uy, sigurado na to. Ay, Ay, kadiyot, may nag-text na ako. Oh, friend, ano sa mga? text sa taga DSWD. Text, pahibaw nga disqualified ta. O say, di kita mapil? Oh, mo ni pahibaw this text. Ah, kabuang nila, good. Wadto ko sa barangay hall. Magunsa man ka dito. Bawiun to na ako nga kung sa form. Unsa? Wa na mo ng mga form ninyo sa SAP, friend. O, someday, cons. Tuan na sa DSWD. Ah, bawiun ko to. Ngigan ninyo, no? Gipapil-apil up lamin ninyo adto. Gipadahaw nga doon namin madawat, o niya daywa. Disqualified me. Friend. Bawiun to na ako. Kaya di man kami mahatagan. Gipapirma ba yamin ninyo adto, ha? Kasi mong kalibutan ko, gipapirma-pirma lamin din ninyo adto. Para may matawag nga, may nahatagan mo. Apan di ay, wa ninyo ihatag. Kuan, di po tingali ingon ni Ana, friend. Wa lang yun siguro mo kapasar sa paghashas sa DSWD. Unsa man lagi basihan nila sa hatagan lagi? Oh, Dato pagod ni! friend. Kapobre na mo! Mo man gani nga, nag-goal ko, nga dili ko kapamasahiro! Kining paabot lang unata sa tubag sa tag DSWD, ha, Friend, friend? tana. Ano nagpakiglalis din eh. Ginoo na lang may bawa ng ilang gibuhat na to. Mapil! Nakiglalis pa man noon ka dito eh. Huwag na lang good noon gawa si Konsehal Lorita. Kung si Kons unyok na ni atubang ni mo. Di ni mayong ilada. Nang hasas unta silang daan sa angay hatagan, una nila gipa-fill up sa form. Kung si kalibutan na to, ha? Kung sila ang mi-claim adto. Gipirmahan ko na to. Release na like wang. Di ba nahinumdum ka? May number ang sa form. Sa ato pa, budgeted na sa gobyerno daan. Ang pangutana ron, kung dili to nila ibalik nato ang atong form, kinsa may mukubraan to? Sila? Naglibog ko kung unsaon ako pag-am-am ang akong bana. Kay may punto man sad siya. Kay gipa-fill up na gud mi sa SAP form. Karon amo pangayoon to balik kay disqualified man mi. Pero dili naman nila ihatag namo. Unya nang hatag sa ikaduha. Wa gihapon mi mahatagi sa katong unang batch nga mga wa mahatagi. Hinuon nang lista sila og lain. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Di ba ingon man ang presidente nga ang tanan mahatagan og ayuda adtong SAP basta kay naapektahan sa COVID? Ang poorest of the poor
Di ba mo na giingon? Apan nga nung na-disqualified man mi, nga pobre man mi. Unsa man day basihan nila isip poorest of the poor. Ikaduhang pangutana, naka-fill up na mig-SAP form. Unya, wa mi matagai kay na-disqualified kuno mi. Amo untang pangayoon og balik ang among gifill upan o gipirmahan nga SAP form. Dili naman nila ihatag namo. Posible ka ha, nga sila-sila ra ang nagkubra adto? Pirmado na gud to. Ikatulong pangutana, ang SAP form may control number. Pasabot ba ana nga may budget ng daan ang matag form? Unya, kay ang amo, wa man namo makubra. Posible ba kini nga makubra sa nagkupot adto? Ikaw pa og katapusang pangutana. Sa ikaduhang pagpanghatag, wa gihapon mi na apil. Hinuon, naghimo sila og laing listahan sa angay na sang hatagan. Makatarunganon ba ning ilang gibuhat? O basin, dili na may pwede, kay human nami. Apan, wa lang makubra namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Mabil. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag og tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema ang may punto legal. Of course, naagid gihapon si Dr. Obra, ako ang partner para sa mga punto medical. And kaming duha, any one of us can answer your questions and mga problema regarding anang inyong mga personal nga suliran, inyuhang mga aligutgot, inyuhang kalain, kalagot, kasubo, no, kabahin sa inyuhang karelasyon, sa inyuhang pamilya, sa inyuhang higala, sa inyuhang katrabaho. Kung kita feeling nato na atay depression or anxiety, please lang ha, di ta mawagtangag paglaom o pag-asa. Ani amis ako ang partner, no? Ako si Attorney Bathan o si Dr. Obra, willing gid kaayo ming mominaw kaning inyuhang mga suliran nga gipadana mo. Amo gyud ning gibasa, no? Unya amo gyud ning gigahinan og panahon para amo gyud ning ma-studyuhan ug matubag para amo ang tambag nga mahatag ninyo, makatabang gyud ninyo nga magmalamposon mo sa inyohang mga suliran ug mga giagian sa kinabuhi. Kitang tanan na amo gyud tay problema, way perpekto, no, nga kinabuhi. Kay kaning mga problema apil gyud ni kay di man pwede nga way problema kay di man kita ka-appreciate kung unsay naata, kinsay naa nato, no, sa ato ang mga grasya, unsa kanindot ang kinabuhi kung wa ning mga suliran. Mo ni ilang gingon na they add color to our life, mo ni mga spice sa ato ang kinabuhi, no. Busa pwede gyud ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta naman mo mga sukintig paminaw, no? Ato lang i-greet ang mga mo comment, mga mo like, no, dinha sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw nato maski nata sa sulod paron sa pandemya. Although magpasalamat ta nga anam-anam nagyong nagkagamay, nagkaus-us, pero naagyod gihapon. Busa, ang ato ang pagkumpiyansa, dili pagyud na pwede, wa pagyud na lugar ato ang kumpiyansa, magpabilin gyud gihapon ta nga vigilant, magmatngon, no, ug mupatuo sa mga safety protocols nato. Unsa ganito? Face mask, face shield, frequent hand wash, magdag alcohol. Sus, usahay bayan, no, kanang mugawas ko kung na ako'y importante kaayo nga lakaw sayos buntag unsa depending unsang orasa daghan gyud kaayo gihapon kung makit-an nga maglakaw-lakaw dinha sa dan nga dili magsulob og face mask manang manoy or dili tarungon og sulob ang face mask. Nag face mask tuod pero gibuka mang bakba makita ang ilong wa gitabunan ang ilong ug ang bakba. Sus, manong, labi ng mga maninda dinha, no, akong makit-an, magtambay dinha sa gawas sa tindahan, pila ramang gwi pagsulob in town og face mask. Uy niya, ato maghuna-hunaon nga, kita, di ta gusto mataptan. Kita, di sad ta gustong makatakod sa uban, no? Unya, naa pa man gyud ning sakita, di lang sad ta mo kumpiyansa, like I always say, unya, be responsible also, mag-face mask in town ta, ug mag-face shield. Kay kung gusto gyud ta mawa gyud ning kagaw, mawa na gyud ning COVID,
mupatuo ta kay kung pananglitan wa na gyud ni kataptan ang COVID kay kitang tanan ga face mask gyud no straight tung huna-huna wala man gyud pud ning puhon ang COVID patuo lang gyud ta no. Okay, punto legal ang atuang pagahisgutan karong adlaw ato ang letter sender gikan sa Clarin Bohol. Atong tawgon ng ato ang letter sender sa pangalan nga si Mabel. Hello sa ato ang mga suking tigpaminaw din ha sa Clarin Bohol. Kumusta man mong tanan? Og nindot kay ning atong pagahisgutan kay kabahin baya gyud nis mga ayuda nga ato ang mga nadawat tungod aning pandemyas COVID. Bahin sa ayuda sa gobyerno katong SAP no daghang maminaw ron kay nahatagan kuno silang SAP form ilang na fill upan gipirmahan ug gisubmit apan hashasan pa kuno ni sa DSWD ang nahitabo na disqualified sila so gusto nilang bawion ang SAP form na ilang gifill upan apan wala na kinigihatag nila may second batch sa gipanghatagan sakto. Nagtuo silang maapil sila apan wala gihapon hinuon. Nagbuhat og laing listahan sa panghatagan karon nagduda sila nga may ni-claim sa ilahang SAP kay sila nagtuo nga may control number ang SAP form. May budget gyud kini nga gigahin ang gobyerno. Okay, so unang pangutana, di ba ingon man ang presidente nga tanan mahatagan og ayuda adtong SAP basta kay naapektahan sa COVID ang poorest of the poor. Apan nganong na-disqualified man mi nga pobre man mi, unsa man di ay basihan sa isip poorest of the poor. Okay, tinuod yun na no nga nagmando gyud ang presidente nga ang tanan tagaan og makadawat og SAP. Kumingon tagtanan, tanan nga ning qualify. Now, naagyud ni lain-lain nga ako di kayo ako ning gi-check no atong para dili ta masipyat kay makakita pud tag kontra but ang sa SAP yun, no, kinsa man naamang gutoy giingon kinsay qualified nga modawat og SAP, no? Ang kaning sa SAP manggod poorest of the poor, so ato ang tan-awon nga ang kaning one per family lang mo ginay unya ikaduha nga way mga trabaho or naapektuhan sa ilahang trabaho or katong na ay elderly nga nagpuyo didto sa ilaha or maoy breadwinner nila no so mo ni ang katong makadawat gyud og SAP naa nila inlain no kanang ang nakabutang diri nga to sa DSWD ikaw or imong pamilya na ay senior citizen age 60 and above no or na PWD, or buntis, or nagpatutoy pa, or solo family or solo parent, or ikaw or ang imuhang membro sa pamilya na ay OFW in distress, no? Apil to mga na repatriated, or ang imuhang pamilya indigent or indigenous people. Unya, apil ka sa mga underprivileged or katong gitawag nato nga homeless or ang imuhang income ni fall below poverty, or ikaw ug imong pamilya informal economy workers including katong independent self-employed ug small scale unya kinahanglan na siya og proof no so tan-awon gyud to kung nakadawat ka niya especially naman sa tuy nag-ingon nga kung nakadawat na ka sa katong dole di na ta ka disqualified na ka from receiving sa SAP okay so kinaaman pud to sa dole ikaduhang pangutana naka-fill up na mi og SAP form unya wa mi matagai kay na disqualified kuno mi amo untang pangayoon balik ang among gi-fill upan o gipirmahan nga form di nila ihatag posible kaha nga sila ra ang nagkobra adto permado manggud to okay ang sa SAP form wa man gud to mag-ingon nga kung gipa-fill up na mo sa SAP form ning submit na mo qualified na mo kay ang mag-determine manggud kung qualified mo is ang DSWD mo nang gipa-fill up or gipa-fill up mo atong SAP form. Now, murag yes, true, di na mo pwede makuha, pero kung ganahan gyud ka mo susi og mangutana, no? Kung unsa to ang lista, pwede man na nimo i-request nga to sa DSWD kung naa ba imuhangan sa lista unya kung naa kinsay ning dawat kay kung wa gyud ka then I don't think moingon ka nga nakobra to nila unless moingon ka og nakay sure nga proof nga naay anomalya nga mingon sila disqualified unya gi-appeal day kanila sa SAP unya lain pud ang ning kobra kay di man na pwede nga lain ang ning kobra naay mohangan
Aw, dili pwede nga si imong inon nga gikubra nila unya wa ang imuhangan didto. Ang only instance nga moingon kag nakubra nila kay ikaw audit baya na is if nabutang ang imuhangan as a beneficiary unya naay laing ni pirma, meaning naay laing ni kubra. So mo na ra siya nga instance, pero kung moingon ka nga gi-disqualify gyud mo, then dapat wa gyud imuhangan sa lista. Ug wa imuhangan sa lista dito nila makubra kay wa man sa pangan, wa man imuhangan didto. Ikatulong pangutana, ang SAP form na i-control number. Pasabot ba ana na naay budget na daan ang matag form? Unya, kay ang amo, wala man namo makubra. Posible ba kini nga makubra sa nagkuput ato? Okay, kung unsa to, ani man ni, naamang budget nga gialat, no? Unya, i-request man gud na nila, mubitaw na nga mangayo silag form, ilahang dili man na ingon nga, mo download ko nimo aning kwartaha, unya ipaigo ni, dili man na. Bali man na, ubos, pasaka. So, ang mahitabo is, sa form, mag-determine kung qualified ba o dili, o niya i-finalize ang lista. Ini-finalize sa lista, i-submit dito sa taas, sa central office, kung pila kabuok ang i-submit nga qualified, mauna ang kwarta nga i-download ngadto sa DSWD para releasing. So, baon naman na, i-prepare naman ang lista, kanang plantilya, no? Kanang payroll, nga ilahang gitawag. Unya, from there, pirma and ma-release na ngadto ang kwarta. So dili ingon nga ang atong basihan sa amount nga gi-download ang pila ang number of SAP forms nga gi-release. Ang i-release nga kwarta ana magdepende kung pila ang gi-submit sa DSWD nga qualified. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana. Pag panghatag, wala gihapon mi maapil. Pag ikaduhang panghatag, no? Ikaupat ini ang pangutana. Hinuon, naghimo sila og laing listahan sa angay na sanghatagan. Makatarunganon ba ilahang gibuhat or basin dili na mi pwede kay humanami. Apan wala lang makubra namo. Okay. Now, pwede man gyud na good nga para for your peace of mind ba. Pwede kita mangutana ngadto sa DSWD nganong disqualified mo. Diba? Unsay basihan nganong katong diba gihisgutan man ta mo unsay mga qualified nga beneficiaries para sa social amelioration program or kaning SAP. So mangutana ka ngadto sa DSWD nganong disqualified ka. Kay para maklaro lang or kung magpa-evaluate ka karon nga inong kag qualified ka, at least mangutana ka nganong disqualified ka adtong una. Because ang akong pagsabot mang gyud good honestly nga ang katong mga na-disqualified sa first tranche supposedly mahatagan sa second tranche. So posible nga naay rason or underlying na reason nganong wa lang gyud ta nakakita, and possibly sad no nga at least that way makita pod nimo kung na-appeal ba gyud mo sa lista unya naay laing ning kubra or wa gyud mo na-appeal sa lista sa una ug sa ikaduha tungod kay naagi lig-on nga rason nganong na-disqualified mo. Mo man gud ni ang problema. In fact na naganiin tayo mga barangay captain ha nga na suspenso tungod aning issue sa SAP no kay ang uban gyud sad-an kay gipamulitika, ang uban pod kay napagan ra no nga wala pod ma-appeal unya. Honestly, ang kani bayang barangay captain ug ang local government unit kung imong huna-hunaon igo ra baya na sila mag-distribute sa SAP nga mga form no. Ang unya ang pag-decide kinsay qualified or disqualified ang DSWD baya. No, and for as long as ang kapitan wa masipyat sa pag-distribute no og paglista no wa gipamulitika, wa poy bati nga intensyon to sa paglista sa mga potential nga mga dependents and recipients sa SAP, di gyud unta to ipakasapod ang kapitan. Of course lain ang story kung gipamulitika no ya gihatanay pabor-pabor sa pagpanghatag aw kana di gyud na mao angay sa gyud ang badlongon ng mga ingon anak nga mga kapitan. But timan-i nga ang responsibility ana nagid sa DSWD, so mas maayo pa siguro no Mabel nga moadto ka sa DSWD. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan jud kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.